Naunsa ka? Uy, naunsa ka? Huwag tayo mahimo initara pa. Nagpapresyo nga mo! Pangwartahan ka! Kisa? Si Tanok! Musugot ko no siya nga mo ato sa gawas. Nga to sa layo! Nya. Pero mangayo ko sa kamilyon! O 5 kamilyon! Eh? Kahilas ko niya. Kanta ko ko. Gitugon lagi si Rocky. Nga kinala 5 kamilyon di guno. Kay dako kuno kayo o gasto, umato si gawas. Kahilas ko niya. Mura man siksikin sa nga mga ayaw ang nagkatidaran. Nagkadakuan na. Ha? Ayaw ba niyan taparoson? Niya, pasas doon ako. Taparoson ko siya. Bali-bali ako nang naon ng taparos. Ha? Anong di man nato na ipapatay pa? Kausara na! Di maabot kung 1 kamilyon ang gasto, anak, kung ipapatay. Bisan ako lang mo TV, anak. At amo gong gisabutan ni Kumpare Miguel na dili na to ipaagi niya ng dinigdali nga paagi ka na mupatay o tao. Ayaw sa anong patay-patay. Ang gusto ni Kumpare ka na pang natural na kamatayon. Dili anang nga tuyo kung ginato patay. Ano makagat man dito, Miguel? Ato na problema. Kita'y mo hukom kung unsay angay, buhaton. Ha? Para na ko, bala na yun. Bala na kayo makahimo na ba? So, pamati araw ko. Si Pare Miguel, sa ako muna mo, husto mo sa tingali siya. Kay, kung ato ginapaundayunan ang imong plano nga ato yung paksyon si Taro, si Pakuog, mabulilyaso. Pero na pa kayo. Kisa may mamiligro niya na, kita! Kita hinuwi magkalabuso niya na. Mga ayaw pagdali-dali. Magkalabuso ta na imong plano na. Pa, upasalig ko nga, way mahitabo na to. Kung likidaw na to si Taro. Ako ipasalig ni mo. Wala yung mahibaw. Sikreto na magpakatay. Kalma, kalma. Mangita lang tagpagi. Kanang pagi nga dili masupak sa kabubuton ni Kumpare Miguel. Ayaw sa niya ng plano ha, ayaw sa. Di ta magdali-dali. Unsa pa man di ay? Kanang dakpon si Taro? O niya, prison? Niya, humana na, maamong ko? Hasta si Rocky! Tawag ko ni mo dito? Wa! Oh, wa di ay? Raken! Nyor? Ikay makigsulti ni Taro, ha? Uyo. Uyo ko na. Kay uyo naman sa to siyang mula ka o bisan asang dapit sa kalibutan. Pero mangayo lagi 5 kamilyon yun. Maya. Kamao siya mo iyapan ng 5 milyon. Kay bao tingali niyo uy kay sayo ra man nang ipon 5 kamilyon. Paniya siya.
Imong tagaan og 5 ka milyon yor. Di ko muhatag ng katidaran niya, oy. Ay, kahilas ko niya. Basta panihan na siya. Pastilan yor. Gahi para patus magkuno nyo. Sagsawa na po gangyo, di ki mo sugot. Mao lagi, paniha siya, kay kami rin magsabot. Di ra ba gyud paus-us nyo? 5 million yun. Unsa ka masultian? Ha? Ha? Paniya si Tarok din eh! E makitsuti si Papa! Kasabot ka ba? Ha? Tapos lukod ka lang kalimutan ni Maron! Kalma. Siya, ito dia pa yung usam ka. Mulabo ka man dayon. Oy, nagkasabot ka, wa? Sabot oy. Paniya! Limbasan ko lang mo ni Maron! Ba? Nagtanong ko niya, oy. Arnold, di nato ni paagi sa modali-dali ta sa atong mga plano kung sa diya kay si Padre Miguel murag gusto gyud kayo sa iyang gisulti nga di nato ipaagi og patay-patay aron masulbad ni problema ha. Kay si Bagong Babulilyaso, kita'y mamiligro, kita'y magkalabuso, si Bago lang. Ato usang tumanan si Padre Miguel sa iyang gisulti. Ikaw sobra ka kayo ka. High blood ka, madali-dalion. Sama, oy. Masulban ka din eh. Masulban ka din eh. Karong Domingo, itari na sad tika. Sapi na sad ni. Ah. Unya tay. Di gyapon ka mo pusta ni. Ako? Siguro lagi ko mapusta ko sa kalibot, Ivan. Ihatag lang nagsiguro diri nato nay. Kay mo doble gyapon na. Naano may akong kinitaan sa labada, dong. Apil ko gud na. Isiguro lang yun naghatag na ko diri daan ay. Ayaw kahadlok. Siguro ning mo daw. Kita ka no? Dong, Ivan. Siguraduha, siguruha lang ginadong ha kay sus ug mapildi simba ko. Usa lang gid kapag pamilo. Mahanaw ng tanan nato kwarta dong. Wala na nabadyo ko lang kwarta dong. Wala tayong palit bukas. Siguro lagi ni mo daog na ay kahadlok ka na imong kwarta. Unsa man ka ikong, di jud ka mapil? Kamulan dia, wey. Wan api kwarta. Kanang imong puhunan sa utanon, ihatag ng tepan. Parang mudaghan. Alam dia, ay. Muda og lagay mo kausa. Anda day muda. Paniguro mang Esteban. Mudaog na. Ayaw kong patuwa nga. Kapila isabong na manukang yung muda og lang gyapon na. Aw, ikaw, dili ka mo tuo. Sweeto na, Esteban. Naarago ng naanganas bulangan. Di sweeto na siya sa mga labok sa manok. Kung unsa ni manok ang ayaw ba ni mo labok? Ayaw ko sultihi ang napikta. Mas maswito pa ko simbis ng manok. Dili mayog himbis ka ng manok ka. Unya, kadaog mo lagi. Tsambala na. Pwede makadaog ng katulong manok ka. Pero maimpas na kadugayan. Bahala mo!
Nagasuko sila na ako, Raki. Wa man masuko. Pero niingos doon ang punso, bugat ra ko ng 5 ka milyon. Dako ra. Unya, nganong patuon pa man ko niya? Unsaon pa man ko niya dito? Nakiksulti siya nimo. Siya ay makiksabot. Unsa pa may kapuslanan, Raki, nga mao man gyud na akong desisyon. 5 gyud ka milyon nga akong pangayoon. Pauli na lang nga to, Raki. Ug ingna sila nga mao na gyud na akong hukom. Sige na, lakaw na. Sao man ni Tarok nga ipadala ba gyud ka? Ingna sila nga din ako moatubang nila. Kung muhatag sila ng 5 ka milyon, larga dayon. Kay musakay kog eroplano paingon sa Afrika. Kay adto ko mupuyo dito, mutipo na lang ko sa mga tigre ug leon dito sa dakong lasang. Unya. Di na gyud kang puyog nako. Di na lagi mao na ginay akong hukom. Oy, Raki. Kadiyo tragot. Unsa man? Unsa man mukiha gyud si Tiban? Ang kiha oy. Siguro gid siya nga gitukmod siya nako sa pangpang. Ay siguro oy. Iya magini kong saksihon. Ay kung di kong saksi, i-appeal mo ko niya. Wani na kita outron. Anong katawa man ka? Maldito gito si Tiban da. Nahibaw gid siya nga gitukmod siya nako sa pangpang. Mao lagi. Di araman ko si imong loyo. O tagi siguro niya ako'y pasaksihon. Panang litraki ug ang kuno na lang natong duharon masuod na sa bilangguan. Di ko oy. Kung mamatud-an kitang sad-an. Wa taon ko ilabot ro oy. Ang kunan lang tanan. Wa para ba ko maminyo? Murag di ko makatuoda nga mukiha si Tiban. Mukiha gid oy. Kunti lagot kistiban nimo. Hay labing mayo adto ka mo kondisyon sa imong agaw. Ato tang kondisyon. Oh, Saan man? atong paningkamutan nga dili mahinayon ang kiha ni Tiban. Hatagan man katagtunga sa milyon. Tunga ra man ka sa milyon ang ilang maabot. Unya. Mapugan ni Mustiban. Paningkamutan nato. Kitang duhay mo maniobra aron dili na mo kiha si Tiban. Murag ay na tarok da. Sige. Ako sultihan akong amo. Aw, unsa man? Muban ba lang ka nako? Ay na lang. Sultihin na lang ditong agawon mo. Musugot gani at tuon dayon nato si Tiban. Kung musugot si Tiban nga dili na siya mukiha, at tuon dayon nato ang agawon mo. O kubrahon ta ang tunga sa milyon. Kwarta na. Oo, kwarta na. Basta, maninguha ko nga din mukiha si Tiban. Nya ro. Tungas milyon mo na. Pila may ako na. Tuna kay 2%. Pila man ang 2%? Ha, unya na gud. Paninguha una nga musugot ang agawon mo. Sige. Ako sultihan dito. Tuon na nako sa Taban. Kay nailang din bisig abogado nga nagkasayaan ay pud ni. Mo unsa man nga ang importante jud kuno nga modapig jud ni Taban ang katong kauban nila dito sa pagkatabo dito sa bukid. Si Rocky? Oo, si Rocky. Mo bitaw nga tuon ako sa Taban. Nya sultian ako sa gisulti sa abogado. Gusto na ko siyang tabangan. Oh, oo bitaw. Aron sa makabaw si Tiban? Oh, hala, sige. Og ingna lang sa papa nga to ako sa kong amiga. Di na ako magdugay. Ano ito Tiban kita? Wala ka, man ito kailangan ko na tayo palikos barkado.
Ako to siyang giingnan nga among adto ng abogado. Kay pasaka ang kaso. Tingam ka ta. Ningon siya, nga palabyon lang una niya ning si Malaha. Kaya iya sa nang sabon ng iyang manok. Aron doon na siya kwarta. Oh. Ingon siya na iyang kwarta. Ano bitaw? Nana na siya 50,000. Pero kahibaw ka, daghan kay gastuhan basta buro ka. Wala na ni Guro gina Esteban ug iyaha nga kinahanglan daghan gina siya kwarta. Nya. Gisiguro dahil niya nga makadaog gihapon niya manok. Mao may iyang sulti. Nga siguro gyud ko no. Nang huwam pa man ganig kwarta para idugang sa iyang pusta. Stigal bilunahan na ka, we. Huwag yung kakatambag tiban. Nang sugal, di masiguro. Mapildi siya. Asam siya gibay ko utang niya, nagigiwaman. Ha? Hilaw niya ikaw oy. Di man ganin namutuan nimo. Sa ako pa ka. Ikaw tang pagtiban. Tanong mo kaway yun. Kung saon, mituom sa ganiya. Imo maging gihagad sa imong kwarta nga ipusta. Oy, magbote ka, buto ko. Sulay ka man bitaw. Makita niya na ito, bitaw. Dako na ng tiyan. Anak ko, mura man sa senyorita Lisa na niabot ko. Maog yun. Kaya ko, panghipos ko, panghipos. Karikong, ipalipubutang niya ko. Ayo. Papataw ni mong manong bahay. Bayan lang. Asan ba Esteban? Gusto ta na ko siya ikasulti. Importante. Ang buthae man yung tawhana, oy. Ako lang apason pikta. Yorita. Ayaw lang, Noy. Ayaw lang. Mahimo kita na lang magstorya o sultiin lang yan ni Esteban. Ang uday, sige senyorita di ay. Kanang unsa man day unta senyorita. Matud pa sa abogado. Katong gingan lag Rocky. Mutoy pa siguro kay importante jud kadto sa kaso ni Esteban. Bitaw. Tinuod na senyorita. Maum sa mong tumong itiban, Yorita. May pasiguro sa Rocky. Unya, siguro nga katong tawo nga una nakakita ni Esteban sa pagkahug sa pangpang. Mo dad-ato ninyo. Gusto ikong importante tuod na. Unya, ningon nga abogado nga ipadali ko ni aron madakpan din to sa tarok. Mao na akong giingon pikta. Amaw lang ni tawana. May paglugay-dugay pa. Unya, nang pikta. Di lang ko magdugay. Kay mora jud na akong gianhi, importante jud kayo. Sige, salamat kay simong pag-ani dayon. Kaikog ba na mo ano, nakani nung kani among bahay nga. Murag bayis ungo. Sila ikong maya. Sige, senyorita, salamat kay senyorita. Mauna yung plano. Ang mangayo dayon siya tungas milyon. Unyo rito. Unya. Maayo na. Ay, nang tingali na nyo rito. Bugo! Mga wachatiyo! Isa man si Taro. Hasta ka! Mga inutil! Kuha nyo rito. Igo naman kung nag-anunsyo siya gisulti.
Sa may gisulting papa nimo. Nga dadon din ni si Taro kay makigsulti si papa niya. Atong kulirong dako. Nga ano wa mo pa niya? Kuan. Di man siya mo ari. Kay mga barot mundo ha. Mga wa mo'y utok. Siya ra niyo dito, uy. Hasta ka! Mga tutugok! Iwating nilo! Buhay mo tao ko ito. Usa to? Tarong to ba yan? Na, tikali niya. Ano na? Arnold? Ano na? Pa, kato si Tarok ba? Katong inutil nga dako. Mangayo ko nung tunga sa milyon. Unya iya ko nung isiguro. Nga dili na ko numukihan si Tiban. Nga? Tarong na? Nyor, ang tarong na ng plano nyo ha? Huwag ko ilabot niya. Nung ako may ginapa kasama nyo rito. Sa balya, hasta ka! Gapalya na mong doon, Tarok! Pakungon mo ron. Ayaw lagi hitan ng ulo mo, Arnold. Kalma lang. May tingali nga masaka ka lang nas taas, pahuway dito. Ang bisiraki mo yung magsulti. Ya, magsulti lang ko ba ba? Saka o nas taas, pahuway dito. Dali lang ba ko? Saka taas! Menta, ang tugkan mo turok butoy! May notil! Bugo! Bugo mo! Bugo mo! Magsulti ta. Likod. Likod! Balitain ko, sa naitabo si Mulkaw. Kasi po ni Taro. Ingon siya nyo. Iya lang kuno paningkamutan nga di mo kiyas Tiban. Pero mangayo siya og tungas milyon. Ya. Anong di man mo ni Taro? Gahi kay owner oy. Unsa pa mo kuno iyang anihion nga mao ra bang to iyang katarungan. Kung mao'y inyong gusto nga patuos gawas, mangayo siya 5 ka milyon. Sige na siya. Balik ka sa Tarok, sultihi. Ipabuhat niya ang gusto niyang buhaton. Ha? Mutagal ko gusto katuig. Huwag ni mahitabo nga kiha. So, din ang gidugayuna o sa katuig. Aw. Sige. Muhat ako tungas milyon. Musukot na kasi ang kondisyon. Oo. Sukot. O ikaw, sugoon tigas pagpaniid sa kalihukan ni Tiban kada adlaw, ha? Panid ni Tiban. O sige nyo. Ako sulti as Tarok na. Sige. Oh, pananglitan ron yor. Ug mangayog advance si Tarok. Usay. Say mga advance. Wa pa kani si Aki? Wa pa kani siguro. Matuman niya ang akong suko? Ngayon ba nagtungas milyon? Ya, mga isig advance. Wa pa kani siya nahimo. Nagkain lang ko pamiliti diyan yun. Akaw lang ko. O ka na noon. Ada si CEO. Swerte ka. Oh. Salamat ko yun.
Bawa na sa papa, nakikita ang tiban. Nagtuo ko tisa. Tapos papa, doon na gisugo pag paniig nimo. Uy, hasta ko lihok, bantayan dyan. Dako na dyan kitsa, makikistorya ming tepan. Supak pigon. Kibaon ba ka ng papa? Ang dali na ka ng suko.